prangka man gyud ko nga makikistorya og tao. Ang problema nato diri sa gobyerno labi na sa Cebu City, kawat man. Ang kwarta nga ibayad unta para sa culvert gidas ilang bay. Pasiluan lang ko sa imong mga kauban ha. Mga banga man ang mga naa di City Council sir. Most of them are kawatan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Unusual kaayo nga ang usa ka vice mayor maoy mupili sa iyang mayor. Because most of the time, ang mayor magina maoy moingon nga sa Talpolano ako ang vice mayor, sila akong konsehal, mo ni ako mga congressman, etc. Pero this time around sa BOPK, ang vice mayor maoy ningon nga si Nestor Archival maoy akong mayor. Unusual kay sir. Ngano man na? Well, sa tinuod, just kung imong makitaan, sa BOPK nga family, ang kita na magud nato nga amahan, of course ang inahan, si Tomas Osmeña ug si Margot. Kay siya maguna since 1988 diha nagsugod ang BOPK, siya gyoy naghatag og foundation sa kinabuhi sa BOPK. So for the longest time gikan sa 1988 hangtod karon, siya gyud ang gitan-aw nato nga maoy atong nangulo. Yan nakita sa nato Jess, I think nakita sa tanang mga tao, siya ang lantip kayo nga pagpananaw. So naa siya vision, at the same time naa siya will to perform and take action. Now, sa gingon na nimo nga nganong ako man, nganong siya man dili man ako. Sa tinuod Jess, wala man ko hibaw nga iya kong ituboy. Okay. Kaya during that time nga naay meeting, naamang good ni mga realignment sa politika, sa ako na ning isulti nimo, na there was even a time nga mag-realign unta. Well, tan-aw nako nga mag-realign with dito ni, of course, ni Mayor Mike, kaya every time ingon man siya nga BOPK pa siya. But then again, nausab ang bahig because isulti man good siya na si Raymond, si Vice Mayor, mo iyang imong Vice Mayor. Yeah. So, medyo na-diskarel lang among gitanaw. In fact, I'm sure nga dili mo sugod si Tami in the first time, but we were thinking eventually, okay? But nahitabo nga, wa. Okay. Now, the next time is, unsa maghan mo kwalistag certain grupo, like kaning uban nga mga kandidato, but it fails. Now, we feel nga kaming mga naa sa ubos, like ako, si Mary Ann, Councilor Mary Ann, ug si Congressman Bebot, ug uban pa nga mura magnabiyaan na taan eh. Ang uban nga mga grupo, nag-establish naman sila certain kanang grupo ba nga magsugod na. And in fact, ang atong mga kauban nga naa nato sa grupo before, ang atong campaign supporters, tuwa naman nila. So we were alarmed. So muna nag-meeting me and then niadto mi sa balay ni Mayor Tami, amo siyang giingnan nga this is the real situation. If you're not going to act right now, eventually mga waha ta. Yeah. And we understand nga imo ning gipundok, imo ning gihimo for the longest time, 36 years. Yeah. Nya mawaha lang ta ni Mayor. So I think that, para na ako na challenge siya. And then before that, natanaw na gud siguro niya ang real situation. But wala lang niya nagi-express na mo. Mawala niya akong pagtuo. But when we visited him, ang iya siguro nasud sa iya tong nasulti. Okay, we will do whatever we think is good for the, of course, for the people. Kay dili unahon ang atong BOPK because we're just an organization. Eventually, we will be out of this world already. But ang atong gipanghimo naa, we think of unsay atong mahimo. And then, kung dili ta solid, of course, mawata. Yes. I'm sure na mo na gingon ni Tami. So eventually, after that 2 hours meeting, siya, okay, we will solidify the group, and then we will have somebody who will lead. And me, I'm a little bit old. Kay, well, physically, makita na to, dili na siya kusgan. Mo na yung gisulti. Ug Pacquiao pa, 12 rounds. Ang kaya niya is 2 rounds lang. So, ingon siya, okay, physically, I'm okay. But, well, my mind is still very, very active. Yeah. And makita nimo sa imong pag-istorya niya. So, ingon siya, okay, let Nestor run, and if Nestor will run as the mayor, then I will run as the vice mayor. So, silang Congressman Bebot ug si Mary Ann, yung siya good. I mean, we're okay with that. But ako, dili ko ana, mayor. I mean, unsa may ako, we understand for reasons of, many reasons. But the biggest reason is, kwarta. Yes. Muna akong pirmero yung na basahan nga ang usa sa imong reaction is
Kinahanglan ra baging kwarta basta managan ta? Correct yun, Jess. When you said yes, nana kay kwarta. No, wala. You've been into politics for the longest time. Mupagawas ra bagid mo kwarta. Pagawas yung kagit. Pamalit ba nagsadi or para lang sa mga gamit or sa mga paraphernalia, etc. Mupagawas gi mo kwarta. Inyong atbang daghan kay kwarta. That's correct, Jess. So That's correct. it's between their money and your imagination ning politika. That's correct. Imagine it. Sakto itaw, Jess. No, sakto na. Yeah. Yeah. No, so mao na akong gitan-aw nga dugay kay kung niingon nga unsa nga yes. Now, before that, nitsulti ko yes, ang akong gitan-aw tanawon og kanina ko ang pulso sa South District. Because I understand sa North District nakapundo-pundo na ko gamay. Because ako may nag-lead sa North District. Nya ingon ra ba sila kaning South District number 1, mas daghan. Number 2, medyo lisod nimo i-place kay well, of course kani clannish ni sila. So, pero ang akong gihimo ni adto ko I feel no na may certain kanabitang welcome kuan ba na attitude sa mga tao. And considering dinha man good sa city council, although minority floor leader ko, naagihampoy ko gipangsulti o na ako gihimo para sa kayuhan sa mga tao. Nya makita man nas mga tao, makita man nas mga driver, makita man nas sa mga tanan nga mga tao nga nagtan-aw or nagpaminaw sa kasikas sa syudad. So, one, nindot ang ilang pagdawat. Nya number 2, diri sa Norte Distrito, kay North ug South man maayo para nako. And then para nako, ang ako lang personal attention. Na ako'y basically mass base. Pero ang akong gikabalak kanimo usara. Usara gyud. Basin unyag kung maswertian, mamayor ka sa Cebu City, basin kikuon lang ka ni Tomas Osmeña. Tinuod maunay Mapapit lang ka ni Tami. maunay gisulti. Nga ngano mo mupili tang Nestor nga igo ra man ang sultihan ni Tami. Pagsulti gyud ni Tami Jess nga kanang mayor, ako mo'y mayor, imo nga ikaw vice mayor. Unsa may mahitabo kung may gawas nga ingon ang mga tao nga igo lang kung papit nimo siya, you are the mayor, I'm the vice mayor. So do whatever you think is right, then I'm just here to give the concept, the vision, and you do the action. So that's the real agreement. So whatever you think is good for now until the candidacy pag-file, then do it. Just tell me what I can help. That's the thing that iyag yung gisulti nako. Maogi na akong gisulti, wa ko'y makak, ngano man sang kong mamakak. Because unsa may kinahanglan imando ni Tami nako nga pag ay mao ni himua kay aron makakwartatan, no. Ang himuon ni Tami is just this is the thing that we are going to do in order to make the lives of the Cebuanos nga musaka, dili manaog. So it's more of consultative unya kanang hinganlan nato transparent just ba. Mao ginay importante, mausa nay among gihimo. In fact kung naay gisulti ti Tami or naay gusto niyang mahitabo, musulti mo na siya namo. This is what I want. What do you think? Ug musulti mi nga naay diferensya, maminaw man na siya. Because si Tami is usa ka tawo nga intelihente. It's not only para sa iyang kaugalingon, mao iyang giuna-una. Para sa kadaghanan because si Tami sa gisulti na niya tiguan naman ko. Yeah. The same with you, Nestor. I mean, pareha ta. So what we need to work para nga naatay mahatag nga kaayuhan. Ora ginay basic namo. The same way sa mga BOPK nga mga kandidato. Gingnan silang Tami. Kung naa gani mo'y bahutan, dautan nga himuon, tangtangon taday mo diretso. E nahimo ng Tami ever since. Mga kapitan nga iyang nabantayan, tangtang niya. Yes. So bisan pa kamo mga konsehal, then if I feel na nilapas na mo sa angay na dili angay buhaton, then you will not be part of the family. Mo nay kahadlukan sa ubang mga tao kay naman siya. So ako wa sa ko'y itaguon ni Tami, wa sa ko'y angay ni nga murag magduda nga iya kong gaungan. No, I don't think so. Because tan-awa lang ni Jess. During the time nga ako mo ay chairman sa Committee on Agriculture, Committee on Infrastructure, mo niya akong gipangamon. Ingon siya, kamo mo ay mayor, you tell me what you think is good, and then if it's okay, you proceed. Committee on Agriculture, ang akong gisulti niya, Tam, ako mag-uuma. Ang problema namo sa mag-uuma, dili mi ka da sa among abot dinhi sa carbon. Ang mukuha namo ang middleman. Mas dako pa ganansya. So what do you think? We provide me a truck, 2 trucks, 1 truck from the south, 1 truck from the north,
maoy makuha dad on dire unya ang ilang maagawat for free. Ilang iladlad din ha sa carbon or hinganlan na to tabo sa banay kay gi-coordinate man ako ang mga barangay nga dinhi sa gym na atay tabo Bernes Sabado. Then sige imo na ang ihimo. Mao lang ni akong pasabot nimo nga ug unsay among gihuna-huna nga among isulti niya nga makaayo proceed. Maurag yun na. Di siya mugaong. Moingon siya nga you solve, find the solution, then we proceed. Sir, ug akong tukion ang problema sa dakbayan ug asang nangadapitang nangapildi ang mga tao, mahurot ang imong oras, di ka kalakaw rong adlaw. That's correct. Sakto gina. Kuan na lang sir, ug dili pa tungod kay si Tami maoy nag-awhag nimo nga dagan, mudagan gyapon ka pagka mayor. No. Dili ko mudagan. Di ka mudagan. Dili ko moingon nga mudagan ko because I don't have the intention to run. I have probably the intention to run as councilor kay naamang ko'y means, di ba? Sayon raman ako, kay North District raman. Pero ningon si Tami, I think we need to run, you need to run, ano natong matambalan, o kung sa'y angay natong tambalan. We need to win. We need to campaign. Kung I don't have the money. You start campaigning now, let's see, until the time nga kananghingan lang natong padong ta sa certificate of candidacy, then we'll see. And after that, mo file ta, then continue lang yun gihapon. Because what is important here is that atong masibya sa mga tao o makita sa mga tao unsa ang existing karon nga panggobyerno. The Not So Late Show with Jason Monteclar.